ang atong gitawag o Advento. Advento or Adventos nga makini ang coming, ang pag-abot sa ato gayon nga Ginoo. So siguro ang matag-usapan nato mura o niadto pang September siguro muban po nga nangandam diha gayon sa pagsaulog nato sa atong una nga pag-abot sa atong Ginoo nga makini ang Christmas. Nga diin ang uban kaninyo or halos kas kadaghanan nga inyo nang ipagawas ang inyong mga Christmas tree, inyong mga parol, o inyong iparendayan diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Apan ang simbahan ngayon, no, nagpahinomdong ka nato nga nilang puto dili mga external nga mapapangandam, kundi gayon ang ato gayon nga kasing-kasing nga mawagid ang ato nga pag-aandamon sa pag-abot sa atong Ginoo. So duha man ang atong ipagandam, no? Ang unang pag-abot sa atong Ginoo nga mao kini ang Christmas, ang ikaduha niyang pag-abot nga mao kini ang parusya or yung second coming nga diin kitang tanan pagahukman. Ug wala kita masayod kanos sa kini mahitabo. So sa panahon sa Advento, kita mamduman, kita kanunay nga mangandam nga dili kita magpaluyan-luya, di kita patulog-tulog o kita usab iawhag diha gayon sa pagbago sa ato gayon nga tagsa-tagsa kakagalingon. Aron kita gayon magpabilin nga magbarog o ang atong ulo maghangad nga musugat nga mahinampon ato gayon sa ato nga Ginoo. Kay basin o mabot ang atong Ginoo o gana kita sa naghimo kita sala o dili man itong gibuhat, wala kita'y sarang nga naong ngay katubang nga tugayon kaniya. So makinigino nga importante karon no nga sa ato karon nga simbahan nag-auhagod ka nato nga atong andamon ang atong kasing-kasing, atong himluan, atong baguhon, ang atong mga dili maayo nga mga gibuhaton. Agad-agad mo balik nga tugayon sa atong Ginoo. So makinigino kay usahay muraman o padayon lang kita sa ato mga kalimutanon nga mga butang o nakalimot na kita gayon diha gayon sa atong espirituhanon o managpuson gayon no si Satanas diha gayon sa pag-ulipon diha kanato. So matod pa sa istorya nga may tungod kini sa mga apprentice ni Satanas. So kining tulo ka apprentice ni Satanas giduol ngadto sa prinsipe ni Sataning mismo, no? Nga miingon nga Satanas, gusto na mo nga among liglahon kini mga tao nga sila makalimot na sa atong Ginoo. So makalimot na si kaning nga usam inyong mga pamaagi aron inyong makalimot ang Ginoo diha sa makalimot ang mga tao sa atong Ginoo. Ngamingon ang katong sa Satanas, no? Ngamingon siya nga akong isilsil sa mga lipatakan sa mga tao nga walay sala aron di na sila mahadlok kung sa ilang angay nga buhaton, gusto nilang buhaton silang kinabuhi. Apan wala man makonbenser si Satanas tungod kay iya mang nakita nga bisan diha sa radio, diha sa TV, diha sa internet, mura magpuno kayo ang mga sala. Apan mura magpili kini kayo gayon epektibo diha gayon sa pagpahilayo sa mga tao nga makalimot sila sa ato gyud na Ginoo nga nagbaha ng mga dautan, mga dili mayong mga gihimo sa mga tao. Apan mura man gihapon og dili kini siya kay epektibo. Sumingon sang isa ka apprentice nga Satanas miyon nga ang akong pamaagi nga ako isilse sa napatakan sa mga tao nga walay punishment sa ilang sala nga ilang gibuhat. Ang di na sila mahadlok diha sa paghimo mga sala. Apan masabi nung wala po makonvince sa Satanas tungod kay iyang nakita nga kung ugaling ang mga government officials o ang mga leader sa simbahan maningkamot diha silang responsibilidad diha gayon sa pagsilsil sa pag-alipatakan sa mga tao nga ang ilang mga gibuhat nga doon naging consequence, nga doon naging silot. So dili kini siya epektibo. Apan ang katulong apprentice ni taning mingon nga ang akong buhaton nga
ako pa marapaganayon kini mga tao nga pakumpiyansahon sila nga dili pa moabot ang katapusan nga sila maglipay-lipay diha sa ilang kalibutanon nga mga gibuhaton tungod kay ang Ginoo mura og dugay pa moabot murag i-postpone ang pagbago nga unya na magbago kung matiguang na o na magbago kung usa pag ipamati sa panglawas nga usa na magbago kung hapit na kuhaon sa Ginoo o makin na kumbinser si Satanas no tungod kay magnito kini nga method nga din kita mo kumpiyansa nga dili kita mangandam nga kita atong i-postpone kanunay nga atong pagbago o di ato damhon nga moabot na ang ato nga Ginoo. So makinino nga simple ra kini siya nga istorya apan kini gyud napahinumdum kanato. Nga mao sa kini gyud ang pahimangno kanato ini panahon sa Advento akalon na kita gayon mangandam. Dili kita mo kumpiyansa. Kay bisan pa og dili moabot ang atong Ginoo sa ikaduhang pagbalik apan hinahinay kita gikuha niya pinagi sa kamatayon. Ila bining panahon sa COVID nga di nabutang sa peligro ang ato gayud nga kinabuhi. Daghan kayo mga kaigsoon nato nga damha. Kaputo na sila sa 2020, gusto na sa 2021 di nakaabot sa Pasko. So makaragino nga hinatunta nga padayon kita nga magmakanunayon diha gayud sa labi na gyud sa pagpangandam, labi na gyud sa atong mga pag-ampo o maghimo kita ang mga maayong butang. Kita gayon mapahidoon o padayon kita magpalandong diha gayon sa grasya sa ato gayon nga Ginoo. Hinaon pauntag. Palihog manindo kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo